Madam, pasin ako, salamat. Salamat po. Nagulit ang kwarta matats oh. Hindi ako ba? Mananagat. Mananagat. Good morning matats. Oh, tanatong kabanang libol matats oh. Naglangoy intawag isda. Pero isda sa bato ng gilangoy ana. Maayo pa akong kampi matas kasi gilaglangoy-langoy no o sigis laghabwa kami ani matas sobra simana na jud nga wala mi isda no sobra simana nga walay deliver ang among pamangsihan. So ang atong kampi maanay mga dunggo dira matas ang atong himuon magsige na tagpadikit no naulaw no gay ko sige kog padikit na matas kay ngano man sobra simana na jud nga wa pa mi deliver mao nang naa ko dira no pero pag naapog ko mobalos pug kuan na sila ha. Lisod magud nga muulit nga wala tay dalasud-an matas teng klasin na baya. Ug mo din na ilang niliburan matas so isa ka banyera og isa ka balde no magpasalamat ang matas nga naa sila permite grasya no kay maulanan pud sa ilang grasya matas. Og diri pod sa pikas amigo no ko matas mga isda sa bato ang ilang gihabwa no so mga dagko ni mga isda matas so kumprada man gud ni dili ta pwede magsinamok diha. Og mo na ning apart matas gihatagan na tagsud-anon sa tong kampi no mo nang ato na ibutang sa tong balde matas og dili lang kay ako ang gihatagan matas pati pong kauban na tong libor nga wala po hihabwa no. So magpasalamat ta sa ilang grasya matas tanawa kanunay sila magkaisda basta mahatagonon dito ka sa kapwa nimo libor. Tanawa gud na matas oh bisag kinsa nalay pud gipanghatagan niya tungod kay naa po sa grasya nga ubay-ubay pod no mao na matas kun naa po tay grasya dili ta magdinalo para duol pod sa tuwa or magbalik-balik sa tuang grasya di ba? Ug mo na matas ilan nagipangyabutan no kay nahali na maguna naa na bayar matas so ang imo na to dira mo adto na punta sa baybay matas kay mosilip ta didto ko unsay plastada didto. Pagkahuman diri matas ilang kargahan og ice ang bangka nga nasa kong likod no siyempre starting na pud na para padulong na pud sa loob para pagkaugma sila na pud mohabwa. Ug dili ko kato matas iya pa yung gidugangan ang akong isda nga iya na maunta akong gihatagan no mo na magpasalamat ko siya matas og isa pa matas giingnan pa jud ko niya kuhaon daw nako ang diwit kay idugang daw dito sa akong sudanon. Mao ni akong giniingon matas kung nagpakita kag kamaayo sa kapwa nimo matas kung dili ka dalo sa kapwa nimo kung mahatagonon ka mo timaan jud ang mga tao matas mo na ang grasya kusa na moduol sa imuha. Madam, pasin ako, salamat. Salamat po. Nagulit ang kwarta matas oh. Hindi ako ba? Mananagat. Mananagat. O di ba matas lami sa pili nga magkataw-anay mo nga gitagaan kag isda tapos gikan pud sa imong kamaayo og dadon na to sa atong panimalay. Matas, naata sa atong balay. Tong gipangayo tong isda gani nga diwit. Tara matas oh. Unya ato ni pritohon. Paniod to kay namo ko sudan matat soriso daraw. Nya alalayag dayok. Ano akong pamahaw. Habab na matats. Kung tulay gani matats akong gihatag dito sa akong kampi, no? Kay napaday amigo nga way sudan pud ba ni uli nga wala pud sa dunggo. Pareha mi. Akong gihatag dito ang tulay. Gusto. Pamilyado po ito, may nalang po makasabaw po ito siya. Nakarabay klase ron. Dayok matat. Dayok.